Saan na ito pagpangandam? Nabaw na ta nga din. Mubalik na ang Ginoo. Mo bitaw na nga way nagwali nga din ang Ginoo apit nang mubalik pero ako mingong yun kuninyo karon nga hapit nang mubalik ang Ginoo ayaw mo kumpiyansa. Mo na pagbantay lang yun mo kay kung mubalik pud ang Ginoo. Mo bitaw na ang inyong kasing-kasing bantayan ninyo kay ngano man basig na overcharge na ba. Anang sorpeting na sobraan ba? Dili sa kanya buhi gani lipay na kayo mo dili sa kinabuhi sa kalibutan. Niya matod pa niya dili na overcharge by sorpeting, drunkenness and cares of this world. Kaning pag agat o kanang kalipay ning kalibutan na ba? Habi mo kini atong Davao, tanawon nimo ni perting kapuhan na ni. Wa ba mo kabalo sa nag-open ang kuan? Coastal Road. Tanawon nimo sa taas perting kapuha. Mo to nakaingon bitaw ko. Ang mga tao gyud nga murag na care sila ba? Labi na kung siguro mahuman ang tulay padung samal. Wa puro ba kay drawing ana? Dawa ta kabalo kung maabtan pa ba na o dili basta aduna na yung mga proposal sa kalibutan na pagapuna kay naisulat man gud na nga ang kalibutan man gud moswag kaya ang tao ba makalimot nga dunay Ginoo. Mo na ang programa sa Ginoo sa kalibutan sa mga tao. Mo na lisod kayo sa abton nga pagtuupod sa tao ang Ginoo nakasabot. Mo bitaw na nagtuon sa pulong sa Ginoo aron makita nato kung unsa gayud ang iyang plano sa tuwa. Eh ang Ginoo dunay plano mo bitaw nang dai bala ang kasulatan aron pagtudlo sa tuwa. Mo na ang mga apostoles nagpasidaan na daan. Bisan pa si Apostol Pablo ingon pa niya sa Ephesians chapter 5 verse 16. Redeeming the time because the days are evil. Kay ang adlaw nagkadaot na, tanawa ron. Sukad nawala itong presidente nga si Duterte, after tinang grabe, kapit na nisulod man gani ang mga drug lords ya sa mga pulis nga kuan diri sa Davao. Wa ba mo kabalita nga daganay mga daotan nga nabluhat, nahimo, naalagay ito yung bago nga din. Basta dagay mga daotang buhat. Mo na ang giingon sa Ginoo sa iyang pagbalik. Unya ang iyang gipasidaan sa mga tao ingon pa ni Jesus Christ. The love of many shall wax cold. Mabugnaw gyud na di na malalis mo nang magbantay kita kanunay. Mo nang magbantay ta sa tunang-una batik hidyod kay ngano man may sulat man na di man na may ingon nga wala ko adili ko bisan gani ang mga pinili. Mo na kung giingon ninyo. Tungod lang sa kadaotan mabugnaw ang gugma sa kadaghanan kay mingon asa naman ni ang ato ang gobyerno nga Kristohano naman ni mura na makakuha na gyud mo nang magbantay gyud no. Ingon pa ni Jesus Christ nga gisulat ni John sa chapter 9 verse 4. Ingon pa ni Jesus Christ atong una pagani ni mo bitaw na ang pulong sa Ginoo is about prophecy kanang propesya ba nga nagsulti sa una karon og sa malabot the same yesterday today and forever gyud na ang pulong sa Ginoo. Kung unsay gisulti tunguna mao na karon katong hantod o malabot. Mao ni ang gingon ni Jesus Christ ha. I must work the works of him that sent me. While it is day, the night cometh when no man can work. Samtang adlawan pabuhaton daw ni Jesus Christ ang gisugo sa iya nga nagpadala nga mao nga amahan. Samtang adlawan pa pagbuabot ang kagabion dili na daw makahimo ang tao. O na karon kita napatay panahon. Wa ko na to ni ha. Ningkamot na mo kay ngano ma'am. Mukalit lang yun na suddenly destruction. Parang suddenly nga atong gipaabot destruction na. Wa man ta naglaom nga mo hayahay pataba. Kay ngano ma'am. O bitaw na ang kalibutan ready na. Ready for Third World War sa man na ninyo. Pasalamat itag na po sa Ginoo nga siya nag-warning na to. Nag-istorya kaya itong unang panahon ng mga Israelites nga iya gani na sa Ginoo. Although gisultian na sila daan pero gahi kayo. Di sila mo to. Gisultian na sila sa mga kahibalo
na muna ilang dangatan pohon, abaliwala lang sila. Moto ang history nga din ng mga Hudiyo na captured yun ni Hitler. Nga naman kay gibaliwala nila ang knowledge. Unang gingon niya sa Hosea. Sa gingon sa Hosea, chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Yung mga katawan na mismo, kita pa ka nga di man tao niya. Karon kung nahingot ang tao, may tabukod nga kita gayon malaglag kung kulang ta sa kaybalo. Di yun na mawala, ma-erase sa usa ka tao nga Kristohanon. Kung kulang ka sa kahibalo, laglag yung ka, di kaingon maluwas. Tao na gani na niya, nalaglag mo na niyang giingon. Gani ingon ni Santiago, kung natuman nimo ang tanan, niya nakalapas kag usa, unsa may tawag nimo? Mali na pason. So therefore, wag gyud laktawan diri kinang na mahibaw gyud ta, bahalag di ninyo buhaton. Basta mahibaw lang ta, unya kan makadungog na ta, mo na ninyo gamiton ninyo pagtuo kay ang tao di maluwas pinagis pagtuo. Muna kung ang madunggan ninyo dili ninyo tuuan, sama ra gyapon nga gi-reject ninyo ang kahibalo. Muna siya si Kristo ang Ginoo naggingon. May tungod ni Hosea, ang katawhan daw sa Ginoo nangalaglag because lack of knowledge, because di reject knowledge, di na sila gusto og kahibalo. Mangyamit sila kung sultiya kay kamaturan, mao sad na karon. Gani si Apostol Pablo, matud pa niya, inyo kong patron kay nagsulti ko kamaturan. O si Jesus Christ, nagsulti kamaturan, gipatay. Mo na mga propeta gipamatay kay nagsulti kamaturan. Mo na hinungdan, wala nay magsulti o kamaturan nga inisog. Munang nairis ba? Ano man? Naisulat yun na, there is no valiant to tell the truth. Wala isog ng mga tao, wala niingon daan ang pulong sa Ginoo, ang kamaturan na wala na sa Israel. Nakita, wa patay kamaturan, mo nang hinungdan si Kristo nag-ingon, if you shall know the truth, mura na yung muhatag mo kagawasan. Kung kabalo ka sa kamaturan, mo nang ngamutan na kung sama ang kamaturan. Nga diin, ingon ni Jesus Christ, now is the time. Those who worship the Father must worship in the Spirit and in truth. Kung saan mo yung pagsimba sa kamaturan, kuha ka kabalo sa kamaturan, muna na atuntunan ng kamaturan, nga which is the will of God. Muna ang kabugot ko sa Ginoo. Muna ang Lucas chapter 1 verse 27 mahitungod kang Jesus Christ. Niani siya dinhi sa kalibutan, ingon pa sa verse 77, to give knowledge of salvation unto his people by the remission of their sins. Aron pasaylo ang ilang mga sala, dunay knowledge, wala na gidiretso nga din si Kristo namatay dito dayon sa krus, kadiya nga giulay ang dugo, napasaylo na imong sala. Aduna pa siya gitudlo. Knowledge. Kay dili tanan tinawag, dili tanan diya sa Ginoo kay gani ningon Jesus Christ. Jutay ra nakatultol sa dalan sa kinabuhi. Lagay na ningo apan di makahimo karon mingon ta tanang Kristohanon maluwas. Muna sa gitawag ko kung namagani nagwali ana baka. Kundi ang Ginoo ray nagsulti mo bitaw ning naay kasulatan, it is written nga gamay ray maluwas kay nga naman gamay ra may nakatultol sa dalan sa kinabuhi. Mo bitaw na nga kita karon magtuon ta ining kamaturan. Ang kamaturan yun nga giingon sa Ginoo kanang will of the Father. Diba? Kung sa iyang giingon dito sa Matthew chapter 7 verse 21, di ginato ni Biana. Kaya kayo wakabalo sa will sa Father. Abi nila ka ng pagsimba, pagdaig, pag-awit, pagbasa ng Bible, will of the Father na daw na. Pag-ampo, will of the Father, pagwali, will of the Father. Sila, kung sa ilang gibuhat, tao na sila sa Ginoo. Sa ito ba, ilang gibuhat, will na sa Ginoo? Na sila Diyos. Nagamhanan, Ginoo nga din, nagprotektar nila, nakikpait nila, pero naon sa hitabo sa ilaha. Kung bitaw na ang pulong sa Ginoo ni Apostol Pablo, sila ato pagtulunan. Muna kung nangalagad na sa Ginoo, nagtuon ta, mahitungod sa ilahang kinabuhi. Kaya niapil man ta nila. Wala man gingon nga nagbut-buot tayo ini.
Mo bitaw na si Isaiah, nagprophecy na daan, kinsa ka mga stranger, mo join, wala ingon nga, giapil tagluwas. Sa tinuod lang si Kristo, nagpakamatay, alang Manila. Pero na time nga din, doon na mag-prophecy, nga i-reject yun nila, para ang plano sa Ginoo, maato sa hintel. Sa mga walay Diyos ba? Walay Ginoo, walay paglaom, walay Kristo. Muna yung gingon ni Apostol Pablo. Kaya nga naman, mismo si Kristo pag-anhin niya, nag-ingon na yun siya daan. Sa Matthew chapter 7 verse 21, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of God, of heaven. But he that doeth the will of my Father, which is in heaven. Muna yung gingon na. Dinit na kasulod. Mga tao di kasulod sa kingdom of heaven. Unless nga din sila bubuhat sa will of the Father. Nga muna yung gibuhat ni Jesus Christ. Nya kung sa man tong will of the Father be. Kanang magsiglag basa, mag-awit, magsimba. Kay kung kana pa lang ang basihanan nato, munang gingon, di na ang tatama. Mga matay, pero nga nung nangamatay mga tao, naunta, nagtuma man sa kabubot-on sa Diyos, mismo ganin yung people, because, abi mo ang will sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo, mystery na. Depende na sa Ginoo nga ihatag na sa mga tao. Ihatag na sa ila, pero greedy. Karon sa ato walay naghatag. Pero ang tanan na isulat, maubitaw na ang meaning sa pastor. Mo na ang magwali. Dili sa muad po sila maglakaw o magwali. Sa tinuod lang, human naman og lakaw ang mga 12 disciples, period na to. Bisa pa daw di mawali ang pulo, walay magwali. May bawaan na yun ang pulong sa Ginoo kay nisulat man na. Kaya nga naman, mawali man na, bisag binuang ng mga tao magwali, mawali din na siya. Sinisulat na na, muna nga ang mga pastor, dili na unta dapat kung ako nabasahan, ang pastor naalagyan na sa sulod sa kanang gitawag og sheepfold. Kulungan ba, kulungan. Kay kanang mga karnero, although gipangita na ni Kristo, muna nagsulti ang pulong sa Ginoo, kung ikaw nakaplaga na ni Kristo, mangita yung kag magbalantay. Kaya ang mga tao manggod na sa laag, muna si Kristo ni ani din ni aron pangitaon to niyang nasalaag. Karon kay ni ani naman si Kristo, nakaplaga na niya ang tanan nasalaag mo na iyang gisulat. Ang problema lang kay kanang mga pagpangalagad sa Ginoo sila kabalo. Gani ang pagpangalagad sa Ginoo pangita na. Pangitaon nimo ang Ginoo. Wagani ingon ni Isaiah, seek the Lord while he may be found. Call unto him while he is near. Kaya kung layo na siya, di na nakadungog. Mabitaw na ningon si David, kung magpalayo ang Ginoo, trouble yun. Nunanagin ang kinabuhi sa tao, mag-trouble yun ta. Huwag ta nang paduot na kanunay sa Ginoo, samtang hadoon pa siya. Mo na ang pagpangita sa Ginoo. Mo ka na ang mga tao nga iya sa Ginoo. Mangita ka, dili ka pangitaon, kaya humana ka gipangita ni Jesus Christ. Ano saya ako musulti yung kamatururan ha. Isa pa mga magwawali mingon ko nga musay mong gunaw na huwag nila nabasan ng pulong sa Ginoo na ilang tayo sulti ang tinuod nga iya sa Ginoo mo na mangita sa Ginoo. Anak naman mangita kung naay kalisdanan. Anak naman muduol, muabot lang panahon. Pag mawala na niya itong pagpangalagad, kay maundang man yun ni, di man na pwede magpadayon, magsigil at magsimba, kay gisulat man yun na naay end, maubitaw na naay mga ilhanan, aron makaprepare ta, kay mawala man yun ni, kay mismo si Apostol Pablo, sadya nga muabot na gani ang time, a perfect time, nga dili na kinahanglan, walihan ka, kay nga naman, maubitaw na ningon ang pulong sa Ginoo, be complete. Maubitaw na gingon, be perfect, be established, be strengthened, be settled. Kanang masitol na ang tanan ba kay moabot ng time. The night cometh, no one can work mo na samtang napatay higayon ako mingon gyud ninyo. Sa tinuod lang. Kaning pulong sa Ginoo dili mo giniingon kay ta kung ikaw mubasa gyud. Kanang murag baba ni sa Ginoo nga nagsulti sa katao ba kung ikaw makasabot.
Mo na iyang gingon ang plano gyud sa Ginoo. Gani ningon si David volume of books nga nisulat dire may tungod sa will of God. Daghan daw ang libro ba volume ang will of God, pero mo nang giingon gani si David nagpray siya kanang gitawag niingon gani siya prayer, lead me to the way of will, kanang your will, o teach me your will, sulti ko sa imong kabubuton. Gani si Job, nag-ingon gani si Job, sulti ko sa mga butang nga wa nimo kahimot aron dili nato buhaton. Kay nga naman ang tao man gud, kung dili na siya gayud mangayo sa Ginoo, adi na pud sultihan sa Ginoo. Pero kung ikaw mangayo sa Ginoo, tagaan jud ka sa Ginoo. Kay mo bitan ang giingon nga naay gisulti ni Jesus Christ ba. Kung ang bata mangayo daw isda, hatagan ba og bitin? Kung ang bata mangayo og tinapay, hatagan ba rig bato? Dili, kanang mangayo hatagan jud sa iyang gusto. Mo na gingon sa Ginoo mo na kung mangayo ka, mo bitaw na diya sa pag-ampo, ikuan jud sulti jud kung unsa imong gikinahanglan. Anong mahibaw gyud ka kung unsa imong gikinahanglan bilang iya ka sa Ginoo. Mga atong gikinahanglan dili mga butang, kundi spiritual things sama sa mga kabubot sa Ginoo nga atong masabtan. Mo bitaw nang pangayoon nato ng wisdom, knowledge, and understanding. Kay bisan pa ang light nga mo si Jesus Christ, nag-ingon na daan, walay nakasabot anang light. Yung mingo ka nakasabot ka. Unang gingon, yung mong pagkakristohanon, okay lang na. Diyan na makita mo yung ko sa ulay nga adlaw. Una nga ang pulong sa Ginoo, ng warning ni, gani si Apostol Pablo nag-ingon, whom I preach, whom I teach, is a warning. Di na ako nagwali o nagtodlo ninyo, warning na. Gani pasalamat ta, nag-warning ang Ginoo sa tuwa. Muna magbantay kita. Kaya nga naman, dili ka ng tanan nagtawag Ginoo makasulod sa kingdom of heaven. But he that doeth the will of my Father, ingon pa ni Jesus Christ mismo. Ya kung dili isulti ni Jesus Christ unsay will sa Father. Muna atong tun-an ang will of the Father Ingon pa niya dinhi sa Ephesians. Kining Ephesians ingon ni Apostol Pablo. Kitang mga Gentiles, si Apostol Pablo mga atong ministro, na siya exalted diri sa chapter 1. Magsugod na sa verse 3 hangtod sa 11. Ingon pa niya diri sa verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ Jesus. Dalaygon daw ang Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga di nagpanalangin sa espirituhanong panalangin gikan sa langit diya sa lugar ni Kristo, as with all spiritual blessing and or in the heavenly places in Christ. Verse 4, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him and love. Muna iyang gingon nga matod pa sumala sa iyang pagpili kanato sukat pa pagtukod sa kalibutan aron kita mahimong balaan aron dili ta masaway diha kaniya sa iyang gugma before him in love. Verse 5, having predestined unto the adoption of children of Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will. Ingon nga kita gipili para padulong predestined ta dili to death. Wata pili sa Ginoo aron padung mamatay ka lang dahil sa ulahing adlaw. Kung ako hunaw-naon yun ako, unsa may pulos anang Ginoo? Kung mamatay man lang ko. Nga gani kung atong basahon, gipadala niya si Kristo aron ang muto o dili gani malaglag, kung dili may kinabuhi nga walay katapusan. Nya unsa na may nahitabo ni Hinuon? Kapait anang kamatayon. Mo bitaw nang way nagsulti sa kamaturan bisag nagwali sila. Mo bitaw nang tulo ka klaseng nagwali di sa Bible, di sulat na daan. Kanang mga deceiving word, kanang pangilad lang ba? Kanang false word, o kanang lie ba lie. Nga mga bakat.
Nya napoy kamaturan mo na ato pagitao ni pulot sa kamaturan nga kita gi-predestined anto adoption nga kita gayud i-adopt gyud ta wa pa ta na-adopt karon. Although nagpahit pa ta, nag-serve pa ta, pinaagi pag-worship, pinaagi sa pag-awit tanan, pero padulong ta dito, hangtod nga kita i-adopt aron mahimutan of children by Jesus Christ to Himself, aron mahimutan anak diya kang Kristo Jesus sa iyang kagalingon according to the good pleasure of His will. Sumala sa iyang kabubuton o sa iyang kalipay nga mao ang kabubuton. Nga ang Ginoo daw kuno nga gipili ta aron magbuhat ta og kanang malipay ang Ginoo ba kay mao man ang will sa Ginoo. Di ba malipay ang Ginoo mo nang ningon ang Hebrews chapter 11 verse 6, it is impossible to please Him without faith. So ang makapahimot sa Ginoo pagtuo lang. Muna ang tanan natong madunggan, nabasahan, kinahanglan tuwa nato aron malipay siya. Mauna ang kabubuton. Munang pasuna, daghan may kabubuton ngayang gisulti, pero naagi pinakadakong kabubuton sa Ginoo. Nga kanang gibuhat ni Jesus Christ, na which is mo kanang ang gishare sa tuwa ba, nga angay natong kanang buhaton. Pero kini yang giingon, according to the good pleasure of His will, sumala sa iyang kalipayan, sa iyang gusto. Muna ang tao gipili, muna ang tao gipredestined aron ma-adapt niya siya mahimong anak ya kang Kristo Jesus sa iyang kagalingon, sumala sa good pleasure of His will. Muna gipili ka para ang Ginoo malipay aron magbuhat ka og kabubuton. Kung magbuhat ka kabubuton, malipay ang Ginoo. Ang problema, unsa man ang mga kabubuton sa Ginoo, kalipayan sa Ginoo ba? Verse 6, to the praise of the glory of His grace, wherein He hath made us according to the beloved. Made us accepted in the beloved. Matod pa niya, alang sa pagdaig sa iyang himaya, og ang grasya nga mao kana ang nagbuhat og nagdawat kanato nga ingon hinigugma ta sa Ginoo bilab nga manahimot ang higugma. Nagtuo mo nga ang Ginoo na higugma ninyo unsa may inyong buhaton nga diin kinahanglan muday ka sa iyang himaya sa Ginoo, mo praise ka sa iyang glory, unsa may glory sa Ginoo unsa may kalipayan sa Ginoo. Atong una daw nag-ingon siya nga ang simbahan daw full of glory, but now ang ato daw pananaw as nothing. Muna ang simbahan simbahan na lang. Ang simbahan paminawan lang og pulong sa Ginoo. Ang simbahan singgit-singgitan lang mga awit, hilak-hilakan lang, tugtugan lang mga maayong gitar, pakusgon pa gyud aron abino sa tinuod lang kung imong basahon no ang tudlo sa Bible is a solemn service. Nadiin ka ng mga tao ba nga kanang kinasing-kasing ng gani ang iya gayong gamiton kung mahimo di gani ka mutingog nga ang Ginoo gayud kung mag-awit ka ang imong hunahuna sa singkasing mo nang giingon ako sa inyo ma-address gyud sa Ginoo ba mo na ang Ginoo gayud praning mga awit ba usahay ako usahay makaingon gyud kung dunay awit nga dili address sa Ginoo do na man gyud tulo ka butang nga awit. Awit sa pagdaig, awit sa paghimaya, o awit sa pagtahod. Kunya naaga ni pakapimpod nga awit sa pagpasalamat sa Ginoo. Kung kanang imong pag-awit, unsa man na pagpasalamat ba na aron kanang ma-address gyud ba nga dili lang kayingon nga nag-awit ka nya dili day will sa Ginoo. Ang will sa Ginoo kanang niawit ka nga tunay gyud nga pagpasalamat mo sa Ginoo. Mo nang bantayan ato ni mga pag-awit ba kay usahay man mo-compromise ta sa kalibutan ba isag dili na will sa Ginoo basta giawit ni para sa Ginoo na ay pulong lang dito sa Ginoo awiton lang nato which is ang Ginoo de wa nahimuot mo bitaw na nga finding out what is acceptable Ephesians chapter 5 verse 10 ano pa niya pagpapaglo kung unsay madawat sa Ginoo mo na yang gingon dinhi verse 7 in whom we have redemption through His blood
and the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Sumala sa iyang grasya according to the riches. Munang wingon ta amazing grace. Ambot lang kung anong amazing grace. Kay ngano man giluwas ba kaniya? O ngano man siguro makaingon yung ka nga amazing grace kay ngano man wa ka namatay. Unya makaingon magka amazing grace nang giingon. Kung ikaw naana ka sa balatian, naa ka sa kawalado, naa ka sa problema, is that amazing grace sa imo ha? Grasya pa ba na sa Ginoo? Kabaw mo sa nang grasya sa Ginoo? Goodness and mercy. Naa ba ang goodness sa Ginoo? Naa bang mercy? Sayang ng grace iyang gihatag sa tuwa. Mao na ang pag-ani ni Jesus Christ is grace. Ngano nga bisag kita way labot giapil ta. That is the grace, the amazing. Pero giingon na nadaan kanang pag-ani ni Kristo, a little space of grace. Gamay lang ang space gihatag sa Ginoo. Ingon pa ni Ezra, dili na to na malalis. Muna ayaw mo pag handong gyud nga amazing. O bitaw nang nagingon redeem the time. Pero lang na to ni panahon kay ngano man. Wa pa ta kabaw sa will sa Ginoo. Muna yang gingon dinhi, in whom we have redemption through His blood. Nagtuo naman ta nga, giredeem ta pinaagis sa blood. Kabaw mo ng blood. Namoy giawit ganyan nga tapos ninyo kung sige tumawit ato. Kato ganing what can wash away. Nothing but the blood. Pwede lang magkuha na to kay daghay nag-awit ana ba wala ka ba kay ang atong isgutan ron ang will sa Ginoo because the will of God is ako sa kanya yung lyrics na nothing Nothing but the blood of Jesus. nothing but the blood of Jesus Christ. Abi mo kanang sa tinuod kung awiton ni muna no kanang kinang na makasabot ka kay ang will gyud sa Ginoo kanang abo sa blood gay niya kay dili maluwas ang tao kung walay blood ni Jesus Christ. Una nga importante gyud nga mahibaw mo anang blood. Kay ngano man ningon siya dinhi sa verse 7, in whom we have redemption through His blood. Din kita aduna tay kalukatan. Nalukat ba ta ba? Through Him or through His blood. Mo nang gingon the forgiveness of sin according to the riches of His grace. Sumala sa iyang kadatuon sa iyang grasya. Mo na ang ato ang sala. Giforgive na. Verse 8, wherein He hath abounded toward us in all wisdom and prudence. Ingon nga ang iyahagang wisdom ug ang kaayo nga din ni kuyanap na abounded nga nisakop ba nga matod pa sa verse 9, having made known unto us the mystery of His will according to His good pleasure which He hath purposed in Himself. Tanawa having bilang nga igipaybaw sa imo ang mystery of His will. Nganong gibutan nga man yung mystery of His will? Kay daghay wa kabalo sa will sa Ginoo basta abi na lang Kristohanon, abi lang kay magwali, magbasa, wala magbuhat og mga Kristohanong pamaagi. Will na sa Ginoo. Ang will sa Ginoo mystery gali na. Kabaw mo sa meaning sa mystery. Wa gyud nahibaw ana. Unless kung ang spiritual matod pa niya dinhi, ingon pa ni Apostol Pablo, ang spiritual man mo na ang magpasabot sa inyo sa mystery sa Ginoo. Kay kaning espiritu dili ni masabtan, only the Spirit, the Holy Spirit mo na mo teach nato. Nya unsa man na kinsa man ang spiritual man kanang gitawag og spiritual man kanang mga nagabasa ini nga halos tanan iyang gituhuan mo na gitawag og spiritual man. Dagan manggoy mga nagbasa, dagan manggoy nagawali, nagasangyaw, nagasubig pulong sa Ginoo, mismo sila dili gani mo tuo. Gani ang para sa mga eskriba, maayo lang musulti. Kung ang gingon ni Jesus Christ, do what they say. Do not do what they do. Kaya nga naman, bisan na ang kumilingking sa ilang mga kamot, dili ginamulyo aron pagbuhat sa ilang mga gisugo. Mismo si Jesus Christ nagsultian ha. Muna hakin sa pagkakita.
Muna makaingon yung kung nga maayo lang mangwali ang mga tao, pero dili ginamutuwa na nilang giwali. Para nang wingon, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish. Kung sa man should not perish, but have everlasting life. Di man sila mutuo nga dili mamatay. Agila kung mahimo lang. Kanang should not perish. Pero sa tinuod lang daw, mamatay ka. Kaya appointed man ka. Sao man should not perish. Kabaw mo ang sanang perish. Ano man klaseng perish nga gingon dahil ni Jesus Christ. Kanang maimperno. Kabaw ba mo anang death? Swallowed up by fire. Tingo pa sa Revelation. Lamyon na sa niya karon mga tanak kang ano nangamatay matong iya sa Ginoo. Siguro mga martir, nabi to martir. Katong mga martir nga diin sila nagpamarka. Katong mga martir nga diin wala gyud misimba. Mo toy last giingon nga martir napabaday martir karon nga di magpamarka ug di mosimba. Ato muna kato si Apostol Pablo katong mga propeta gipamatay gyud tungod sa kamatuoran. Mo bitanan kung magsulti ka matuoran patyon gyud ka ingon pa ni Apostol Pablo. Mo nang nungdan ang prophecy nga wa nagyoy nagsulti nga isog sa kamatuoran. Mo na yang gingon the mystery of His will according to His good pleasure. Kanang will God sa Ginoo according to His good pleasure aron ang Ginoo malipay ba. Kaya ang gusto sa Ginoo malipay siya sa tao. Mo nang gipili siya, gipredestine siya. Mo na magbuhat sa will sa Ginoo. Mystery man ang sao na lang. Kung di ka kabaw palipay sa Ginoo, mo nang ningon siya sa Hebrews 5, it is impossible to please Him. Magpahimo sa tao kung walay pagtuo niya, ikaw di ka mutuo ini. O bitaw makaingon yung kung mo nang ningon. Ngas diya sa Ginoo ha. Una kaayuhan. Kanang ato ang lawas ba, di ayo na nadaan by His wound pa lang. Munang gingon dili dapat ka magkasakit kung doon na may sakit dili kanang harmful ba dili grabe kay kanang magbong sakit daw kuno ingon ni Apostol Pablo warning man ang gunagot painumdum ba nga naay Ginoo basi siguro nakalimot ka kay kung makalimot gay ka sa Ginoo kalimtan po ka sa Ginoo mo bitaw nang kanunay ta magbasa karon unsa atong buhaton kung ikaw nagila sa Ginoo mo naging buhaton gyud nimo ang will sa Ginoo aron mahimuot siya according to His good pleasure which He hath purposed in Himself. Mao gyud ang purpose sa Ginoo nga nagtawag siya mga tao aron magbuhat aning will. Mystery of His will. Sumala sa iyang maayong kalipayan which He hath purposed in Himself. Mao gyud ang purpose sa Ginoo sa iyang kagalingon nga ang tao iyang gitawag aron magbuhat og kabubuton aron malipay ang Ginoo. Verse 10, that in the dispensation of the fullness of times He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in Him. Matod pa niya, sadya nga moabot na ang panahon sa katumanan, fullness of time, ending. Iyang magader ang tanan usa diha kang Kristo Jesus. Bisan pa kanang naa sa langit ug ang naa sa yuta mausa niya. Kanang manulunda mo bitaw na kita. Ilisan taglawas sama sa manulunda. Kanang gitawag og celestial. Ug kanang body mo nang gingon dito sa 1 Corinthians chapter 15. Nga i-change niya in the twinkling of an eye aron kanimong lawas mahimo ng lawas ni usama sa manulunda kay ngano man mao na ang plano sa Ginoo sa dihang moabot na ang dispensation panahon sa fullness of time kanang moabot na gani na ang katapusan sa panahon matapos naman kita diri undang ra gyud ta mo na kumingon ni kamo kay kumpleto na mo kung makabot na ninyong fullness of time nga ang Ginoo magilis sa inyong lawas kanang mga tao mangita pa halos muduol pa na mangita pa na gani gingon ni Amos nga
Mangita na sila, maglakaw-lakaw na sila, kay nga naman, mangita na sila, magwawali, kay wa na may muwali. Nga naman, niabot naman ang fullness of time. Kaya ang prophecy, mawadaan man ang gana. Kanang mga pastor, wala na kung naigubot, managa na. Kung naigira, managa na mo na. Asa man na sila dagan, kanang dapong simbahan, sao man na nila. Kung naana, naghasol na sa ilaha, kanang gitawag, kung World War III, nagtuo siguro ng mga tao, dili na matuman. Gamay na lang kulang, ha? Gamay na lang yung kulang. Muna, warning yun ko ninyo muna, kinahanglan, makumpleto ta, mahimpit yun ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna yung gingon, magader, diya sa kang Kristo Isus ang tanan butang bisan pa ang langit ug ang kalibutan. Namatod pa niya, mausa diya kaniya. Sa 11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Sumala sa pagtudlo kanila sa mga kabubuton sa Ginoo. Mga tao daw kuno maka-obtain ining inheritance. Mga dawat nila ni panalundod nga diin kana mo oy gi predestined kana mga tao nga iya sa Ginoo gi predestined niya nga diin makadawat na sa inheritance. Sumala sa purpose according to the purpose of Him who worketh all things. Kanang nagliog sa tanan butang after the counsel of His own will. Ang naglihok ana kanang mga tao nga gi-predestined kanang makadawat og inheritance nga mao kana ang purpose pinaagi nga ang counsel sa Ginoo naglihok kaniya may tungod sa kabubuton dili ka Kristohanon lang kay nga naman kung wala di kagabalo sa will of God. Mo nang gingon diya, wa man ko ka counsel, mo nang wa ka kabaw sa will of God. Mo na ang mga tao maka-obtain og inheritance. Nga gi-predestined sila nga mao kana ang purpose sa Ginoo nga mga tao makapahimot sa Ginoo mao tanang muani ta diri kanang mahimuot jud sa Ginoo. Mo nang gingon, present your body a living sacrifice holy acceptable. Kanang madawat niya nga ang Ginoo mahimuot jud ba. Mo na iyang purpose kanang will of Father. Mo ang problema kay mystery man gud na. That is a mystery. Mo nang gingon gipili ta niya aron magbuhat ta sa kalipayan sa iyang kabubuton kay ang iyang kabubuton ang Ginoo malipay jud. Mo ni ang purpose kana ang purpose nga ni sa tuwa ha. Unsa ang pagkabalo niya kay nato nga di kini mystery man ni. Philippians chapter 2 verse 13. For it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Kay ang Ginoo ra gyud maglihok ana, dili na imuha nang ingon basa-basa ka, kontuan ka dayday. Ang Ginoo ra mohatag nimo nga kanang mga purpose sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 2 verse 13. For it is God which worketh in you. Kay ang Ginoo mo nay maglihok kanimo both to will and to do of His good pleasure. Kanang mubuhat sa will ug mubuhat anang pleasure, ang Ginoo na magbutang ana. Ang Ginoo mo ay magtudlo nimo nga mo nay buhaton. Dili nang ingon imo imuhara. Nisimba ka wa ka kabalon sa hinungdan, nilipay day. Kinahanglan may bawas sa kamatuoran aron kanang imuhang pagsimba ma-address gyud na sa Ginoo. Kanang truth gyud ba? Kung magsimba tayo, spirit and in truth. Muna ako, musulti nga din, magsalig ka, kay nga naman, daghan mo. Muna maningkamot kita, kay nga naman, gamay rin nakatultol. Munang ningon siya, paningkamuti ninyo, inyong kagalingong kaluwasan. E pait kayo, inikabot, abin mo. Ang Revelation chapter 18, basaon na ninyo na, full chapter sa 18, mauna ang panimalo sa Ginoo. Wala na pulos ang tanan diri butang sa kalibutan, negosyo man, gold man, bisan unsa pa na diha, bisan pa ang kalag sa tao, wa na nay pulos kung ang Ginoo manimalos. I-torture gyud niya ang tao. Mo nang magbantay gyud sa nga din nga ang tao. Basahin ninyo na sa Revelation chapter 18. Dalikyati lang gyud ninyo basig moingon mo baka ko.
kanang pagkadato sa mga dato, kanang gold, kanang silver, kanang ilahang mga kwan, sama gud nga iyang gi prophecy bi mga tungod sa gitawag og Babylonia. Mao man iyang giingon kanang kadato daw kuno sa Babylonia, tanan mga butang, mga merchandise, mga business nila diya tanan mga wala lang na in one day. Sadya nga ang Ginoo manimalus na. Mo na bantayanan gyud nato. Mo na ang purpose sa Ginoo mo ni to do the will of the Father. Mo na iyang giingon, unya ang mubuhat anang will of the Father ang Ginoo orang gyapon. Sa unsang paagi, tudluan ta. Kundi nato ni buhaton mao man ang will sa Father, mao ning gisulat, it is written nga mao na iyang gusto nga din according to the purpose nga ang Ginoo malipay sa tuwa nga kita tinawag. So buhaton nato ang will sa Father. Mo nang gingon aron ma-please ang Ginoo, mahimuot ba ang delight aron mahimot ang wise diya sa tubangan sa Ginoo. Mo nang gingon how to please the Lord our God. Usa man nato pag-please sa Ginoo be. Although ngayon ang Hebrews pinaagi pagtuo. Mo nang gingon just do His will. Nya usa na to pagkabalo sa iyang will. And it that is matod pa niya secret and mystery. Kung kana man na sikreto, abiyo sa tinuod lang ang mga butang nga buhat na Ginoo diri gisikreto lang na sa tao. Gitago na ba? Mo nang giingon He make all things beautiful. He put the word in the heart of God. But ang word sa Ginoo wa gyud gi padayag gitago. Kay ngano man kung imong ununaon mao bitan ang gusto sa Ginoo katurang willing mahibaw ba sa word sa Ginoo. At tanang tao wala gina pahibawa. Pero ang Ginoo nagsulti na nga ang wisdom daw kuno nag-ingon pa ni Solomon, naglakaw-lakaw na sa dalan. Nagsinggit na sa dalan pero walay tao nagtagad. Bisan asa na ang wisdom kanang about anang Ginoo pero way nagtagad ana. Ngano man kay kana secret man gud abi mo ang tao giblind man gud daan. Tanang Kristiyanon bisag nakailas sila nagbisag nagpabautismo sila pero sa tinuod lang the secret mo nang giingon sa will sa Ginoo tinago na mystery na. Mo na ang Roma chapter 12 verse 2 nagpasidaan si Apostol Pablo mao ni giingon sa tuwa. Namatod pa niya, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Kung saan na ito pagkaibalo, kung saan na ito pagka-prove, kung saan na ito kana good and acceptable and perfect will of God, if we are confirm to this world, kung confirm mata ba, conform ta dis sa kalibutan, muuyon ba, wala na may kalahian ng kalibutan o simbahan ha, yung gathering sa kalibutan, wala na kalahian ng kanang nag-ila sa Diyos o wala nag-ila sa Diyos. Maura na, na din, makaingon mga tao, daghang bitaw ta. Muna yung gingon din ni, aron maibaw ani mo o ma-prove ni mo ang will sa Ginoo nga kana good, acceptable, nya perfect will of God. Ayaw buoyon ining kalibutan. Sa may di na to uyonan ining kalibutan be. Sao na to para dili ta mo uyon ining kalibutan nga kanang kalibutan sige lag pangwarta. Nakalimot na nga ang Ginoo hapit na mo balik. O sa na inyo siguro unang-una puro trabaho. Unang mingo ko ninyo nakalimot na siguro mo ang Ginoo hapit na mo balik. Ingon na naman ang nahitabo sa panahon ni Noah. Mo nagi-prophecy ginadaan ingon ni Peter. Hinumdumi ang old world. Katong flood kuno, nganong walura ang naluwas. Because nakalimot sila nga nagbuhat kay arka si Noah. Pirmero kay balo sila nga magbuhat og arka si Noah kay ngano daw maglunok. Mulunok ang Ginoo din sa tibok kalibutan. Pero kadugayan, mo nang giingon na overwhelmed o na overcharge mo na si Jesus Christ nagpahinumdum daan. Pasig ma-overcharge mo, nalipay sila.
Mobit na itong nagsulti si Jesus kay usa ka literasyon nga ang tao mo doon gani sa Ginoo. Nya ningon siya ba nga mga tao daw kuno nakapalit man gud og baka. Iyala daw ang tanawon tong baka ilang gipalit, nakapalit og yuta ila tong tanawon dili usa sila mosunod kang Kristo. Ang uban bago pa naminyo di sa sunod ng Kristo. Ang uban nagnegosyo, di sa sila mosunod bihingan niya si Kristo. Yabot ang panahon nga din pagbalik daw kuno mo na daghang kay mga ilustrasyon ni Jesus Christ. Mga hinungdan nga din, wa sila kabantay. Mo bitaw na ang importante gayud nga din dili ta magsundog ini kalibutan. Nung sa maning naa sa kalibutan nga din, halos na lang ato siguruhon niya ito panginabuhi diri. Ako sa tinuod lang, maibog man ko kay sila kortahan, nakalaag, nakasuroy. Pero sa ako kasing-kasing, nagtudlog yun ang Ginoo sa kuha kung ako manggaling nawad-an. Pero makakaplag ra ko, mo bitaw na nga buhaton ako ang will sa Ginoo. Mabot lang panahon nga sila, o man ang Ginoo, kung sa pamday may tabo sa mga tao, sadyang mabot ang panahon. Manghihilag yun na sila. Labi na mo, apil po kanila kung diin dili ka mubuhat sa will sa Ginoo. Mo na yung gingon, be not conform na. Ang tao na to, nga dili ta mo conform sila, i-transform na to. Pinaagi sa renewing of mind. Usbo na to niya itong una-huna, mindset ba? Ayaw ina nga trabaho na lang ka trabaho. Diatag man trabaho sa imo pero una-una ang Ginoo. Mo bitaw nang dili ka kaalagad og duha ka Ginoo ba, God and Mammon kani kalibutan ug ang Ginoo. Ngano man kay naa gyud ang isa higugmaon nimo ang isa, dumtan nimo ang isa. Mo na nga ang gingon sa pulong sa Ginoo, matud pa niya asa may labaw nimo gihigugma. Kay kung asa gay mong kasik-kasik o asa gani ang imong pinakalabaw o treasure nimo naa diha imong kasing-kasing. Mana kung ang imo ang pagpangalagad labaw ni bisan sa trabaho nimo biyaan nga nimo trabaho. Wani gyud ka dinhi. Mo naging imo kasing-kasing na sa Ginoo. Nangalagad ka sa Ginoo, bihit nimo dapat ihit nimo gani ng isa ka butan. Dili na pwede nga balance, why balance na sa Ginoo? Kay dili ka ka-compare dia sa Ginoo. Walay ka equal sa Ginoo. Nang kan compare sa tanan mga kayo sa Ginoo nga gihatag sa imo, kanang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, di na ma-compare nimo sapi sa imong trabaho. Mo na kung panahon gani pasimba-simba mo, isa lang kaadlaw nang gihatag, gihangyo sa Ginoo. O bitaw importante nga din ang pagtuman sa will sa Ginoo. Kung sa may will sa Ginoo, labi na kung magbasa kag Bible, maminaw kag pulong sa Ginoo. When you hear and read the word of God is in the day of the Lord and in the house. Unya magsige kag basa bisag dili adlaw sa Ginoo, will ba din sa Ginoo? Ang will sa Ginoo in the day and in the house of the Lord. Mo na nga mga tao ginatudlo pagbasa po mo Bible bisa pa unsa inyo pagbasa sa Bible di mo kasabot, di gani kasabot ang magwawali. Kamu pa kaha mo nang giingon nga mo bitaw na nga atong unang panahon. Wa gyud mo basa Bible sa gawas. Gani ang susulod sa simbahan, wa gani butang ilang bersikulo kay wa nila nabasa ang Bible. Ginago gyud ng Bible atong una. That is prophecy gina sa Ginoo mo na kay ngano man tinuod man ang gingon makabuang. Ambot pasabot ma-confuse gyud ka. Malibog gyud ka. Para nang mga tao nga di nagkristohanon nya mingon di nalanday ta manarbaho mo na nalibog ka. Wa man nagingon ang Ginoo di ka manarbaho. Itagaan gani ka og mga gitawag og provision. Gi-provide sa imo aron makalagad ka sa Ginoo. Di man ingon ang Ginoo pasagdan ka. Ang Ginoo naga-supply nimo aron makapasalamat ka sa Ginoo. Muna iyag yun sa Ginoo. Muna ang importante ang pagpangalagad sa Ginoo. Pinaagi sa pag-renew sa imong unahuna, may bawa nimo ug ma-prove nimo kung sa gyud acceptable ug ang perfect will of God kung imong usbon na. Muna naaya na mo pag nauna nga di ikaw nagtrabaho sa kalibutan, mauna lang na imo ha. Pag moabot ang panahon, may gani sa kawa pa naabot. Kung kita nagpuyo pa ta sa Ukraine, sa Syria, abot lang kung sa inyong buhaton, malag na mo'y kwarta kay maka-exile din mo sa gawas ba? Maka-evacuate din mo, sibat din mo. Iya ka mga pobre nga walay ikaswan.
Muna yung sa kabutang, paabot na lang, maubit na itong dagay ng namatay mga gitawag sa Ukraine, kaya nga naman, wak man sila ikabiyahi. Bahala na lang sila mamatay daw sa balay. Muna dagay mga sibilyan na namatay sa gira, kaya nga naman, pataka na magtira si kanang Russia. O, mana sana, mahitabo ko na sa ito dili na pwede nga mga lagat sa Ginoo, kay nahisulat man na. Second to the last warning na sa Ginoo nga ilhanan siya pagbalik, there will be a rumors of war. Dungog lang gani na. Muna nga magbantay ta. Muna, unsaon na ito pagkaibaw sa will sa Ginoo. By renewing of your mind. Muna giingon sa Ephesians chapter 4 verse 23 to 24. Verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Renewa daw na ang inyong espiritu sa inyong hunahuna. Kanang espiritu, giingnan tanan mo, pagbati na. Kung atong una pa, matod pa niya, gitagaan ta og soul, body, and spirit. Nga naman, gitagaan tag spirit, aron kanang body nimo, kung why spirit, patay man na. Kunya ka na daw spirit, nga giyatag, ingon pa sa Old Testament, that is understanding. Makasabot ba ka ba nga unsay gibuhat sa imong lawas? Lisod kayo explicar ni unsay gibuhat sa imong lawas, nga kanang spirit mo na nibati nimo unsa may gibuhat sa imong lawas. Kanang imong lawas iya na sa Ginoo, pero kanang lawas nimo unod ra na og dugo. Ang problema unsa may imong gibati? Para ba sa unod og dugo lang o para sa kalag? Mo bitaw na ingon si David o kalag ko dayga andus kay nganuman. Wa niya batiya ang iyahang unod o dugo. Ikabalo siya ng unod. Lahi nagbinuhatan ng unod. Gabaw mo sa ibuhat sa unod. Pero kanang body, steady lang na. Kaya ang Ginoo nagbuhat na. Muna kanang body, para na sa Ginoo. Ang problema lang, kay nga naman ang body, puro unod ang gibuhat. Muna nang niingon si Apostol Pablo, there is no condemnation. To walk not after the flesh, but after the spirit. Wala na pag impierno or condemnation, pagkalaglag, kamatayon, sadya na ikaw naglakaw, dili subay sa unod, kundi subay sa espiritu. Muna nga ayaw ninyo hatagi gigayon ang unod. Nga kana imong body, puro na lang unod ang imong gitanaw. Namalit kag mga butang, nangita kag mga butang para sa imong body. Wa na lang yun nimo pabati atong kalag nimo para sa imong body. Nga ang imong espiritu dapat kasabot na nga importante sa imong body ang kalag. Muna dapat ang understanding nato mo ng spirit gihatag sa Ginoo nato, dili lang kay for life but for understanding. Muna sa verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Muna iyang gingon din pag-renew sa inyong espiritu sa hunahuna, kung pagbati sa inyong hunahuna, aron mabutang ninyo ang new man. Bagong tao ba? Muna ang will ta Ginoo nga ikaw unta matao gyud ka pag-usab. Kung sige kag celebrar og birthday, di mo harang daan pagkatao mo mong giselebrar. Di ba? Mutuo mo ana, di ba mo mutuo na if any man be in Christ, he is a new creation and all things are passed away. Behold, all things are become new. Dapat tanan bago na. Katong old things, biyaan ta to. Katong natao ta sa unod. O nang gingon, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Be born again. Matao ta pag-usab. Kaya ang natao daw sa unod man, ang natao sa espiritu man. O na nga, i-renew na yung hunang-huna, nga kamo na born again na. Pero kung wala pa, ako'y mahimo. Kaya ang pulong sa Ginoo dapat matod pa niya sa verse 24, and that he put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Nga din ang Ginoo nagbuhat ana, pinaagi sa pagkamatarong o tinuod nga balaan. Mao na ikaw matawag og new man kung nagbuhat kag righteousness o kanang tinuod holiness. Tinuod ba? True holiness. Isa man ang true holiness. Kanang magbalaan yung kada tubangan sa Ginoo, labi na kumuani ka din araw ko, hinangawa ka na ngayon pasaylo padaan. Wani ka lang diri.
dili na tinuod holiness. Gani ang wani dinhi mo nang giingon pure heart na kanang wa na bay sala ba mao na mangumpisal ta sa atong mga sala Sabado palandaan sa iluwa ko Ginoo niya ayan na paguna-una og buhat og mga buluta aton mga para pangunod kun dili pangandam na kining adlaw ni ang dami na ang Ginoo mo nang lisod gayud nga mga lagat sa Ginoo sabi namo sa tinuod lang mo nang jutere naka tultur gani way makahimo bisag naghimo sila. Colossians chapter 3 verse 10, and have put on the new man which is renewed